Tips kung unsaon ang pagpanguyab sa chat. So mao ni siya ang inyong buhaton, guys. So katong hilig nga mag-chat-chat diha, dili ganahan nga manguyab sa personal, mao ni siya inyong buhaton. Ang pagpanguyab sa chat kinahanglan hinay-hinay o may respeto. Aron magmalampuson ka, angay nimo nga buhaton ang mga musunod. Una, pagsugod sa maayong pag-istorya. Sugdi ang chat nga malumo og dili-dali-dalion pagpahayag sa imong pagbati. Mas maayo nga magsugod ka pag-istorya bahin sa mga interes o kumo na hilig ninyo aron dili ka diretso nga magpahayag o magpadayag sa imong pagpanguyab. Himua nga komportable siya nimo. Ikaduha, pagpakita sa imong tinuod nga intensyon. Pag matinud-anon o pagprangka, apan likayi ang pagdali-dali. Ayaw dayon pagpahayag nga gusto nimo siya. Ilabi na kung dili pa kayo mo magkaila. Himua nga motubo ang inyong koneksyon pinaagi sa pagpadayon sa istorya o pagpakita og interes sa iyahang kinabuhi. Ikatulo, paghatag og respeto o pagsabot. Importante nga mosabot ka sa iyang gibati ug dili nimo siya pugson o dili siya komportable. Kung makita nimo nga dili siya interesado sa imong mga advances, maayo nga maghulat og respetuhon ang iyahang desisyon. Ikaupat, pagpahibalo sa imong pagbati hinay-hinay. Kung mobati nimo nga komportable na siya sa imong presensya sa chat, pwede na nimo ipadayag ang imong tinuod nga gibati. Apan buhatag kini sa usa ka maampingon ug respetado nga pamaagi. Panalitan pwede nimo siya ingnon nga nakabantay ko nga malipay ko kanunay kung magchata ug siguro nagka-interes na ko nimo. Mga inana. Ikalima, pagdawat og bisan unsa nga resulta. Kung magpahayag ka sa imong pagbati, andam ka bisan unsa nga tubag, pwede nga mo sugot siya o pwede sab nga dili siya interesado. Ayaw pagpugos kung dili siya andam. O ipadayon lang ang imong pagrespeto sa iyaha og desisyon. So maura na siya, guys. 5 ka tips kung saan pagpanguyab sa chat.